Arestado ang usa ka 22 anyos nga babay kinsa cashier sa usa ka kananan sa barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Human kini masakpan nga nangupit sa ilang halin nga nabantayan atol sa gihimong inspeksyon sa ilang manager. Unang nasuta nga wala na ang kabahin sa halin nga 1,835 pesos. Atol sa gihimo nga interogasyon, nasuta gikan sa dinakpan nga kapila kahigayon na siyang nanguha sa halin. Ugani natigom niya kini. Iya ra usabi noon giuli ang mututal sa 51,290 pesos nga kinawat nga halin. Sulod sa pipila ka adlaw. Kasong qualified theft ang napasaka batok sa maong suspitsado. Samtang sikop usab ang 24 anyos nga lalaki, human kini masakpan nga maoy nangawat sa usa ka gadget ug halin sa tindahan. Ang tindahan ngayong gikawatan ang gitrabahuan sa iyang asawa. Si alias Ken ang nasakpan tungod matud pa sa kuha sa CCTV sulod sa maong tindahan. Diin gikuha matud pa niya ang 12,000 pesos nga gadget ug 10,500 pesos nga halin sa tindahan. Kasong robbery ang gipasaka batok kaniya.